Sayang nga, wag mo ko na dagat ako. Ang apre ko dito kung ako. Anong ma'am? Excuse me, ma'am. Domingo ako nagtutuyok dire ma'am pamurog na saat na jud ko ma'am ay na ako gipangita kay nakabasa ko sa post ba na man tay post wanted asawa na willing lagi ko mga apply. Ay, sus, kato na imong gipangita. O kato jud ma'am ay gikan bitaw unya. Dito ka man, wa lagi ko madawat lagi. Ano naman, Kay ma'am? oversize na kuno ko nya. Kuno ko kaon. ang Apply ko dito. basin Ikaw, basin ako ano ani kay ma'am ka madadog ka kay ngano? mayon kog lawas Oh, sa gamay ra pagkakaon. o lagi na asa mo dapitan ni ma'am Nahan, basta kay nakita ra ka. Straight naglakaw. sekto lang ko Oo, na ma'am sekto lang. sige ma'am ha salamat ma'am ha Wala lagi gusto talaga ko nya, ug ko madao basta. basin ako ning kuanon ma'am Sayang kaayo. parehas sa batang naka-white ma'am no pare-pares Apro di sad sexy pa sa ganako. Sige ma'am. Sige ma'am, salamat ma'am ha. O sige sige. Madawat jud guro ko kay sexy man kaayo. Ay, di man di siya magsilbi, ma'am. Di pwede gyud, ma'am, kay basig mahimo makasuhan niya hinuong ko, ma'am, makasuhan mi kay intaon, ma'am. Bata pa gyud kay ka, ma'am. O dili pa jud qualified si mong agi, ma'am ba? Unsa man ka sir na kanang height ra may bata na ko sir. Na pasensya na kay mama, kay morsig ma child abusi niya mi ba? Abuse sir, abuse. Oo. Ang malam ko na siya no, igsuon na wala ka nang gi. Sir kanang kuan ako sir, di na ko bata sir, dagan ako sir. Kamaon naman gay ko mo. Example sir, mo ni mo itlog sir, kani akong kaon sir, kani example kani mo ni pud mo sir. Kamaon ako man sir. Di magsilbi, ma'am. Sir. Ang itlog, ma'am, dili na asinan kay katol kay na, ma'am. Sige sige balik na to sir. Balik na to sir. Example sir, mo ni sir. Ano sir? Naon sir. Bansay na kay Gigi- anak sir, dili oo. na maka-child abuse na yung anak sir. Tinood ka, ma'am. Gilok jud kay paminaon, ma'am. Mag-imagine lang palang ko daan murag jud manglimbawt ako ang kanang lublob. Pero sa aman, ma'am, dili jud Ay, qualified. sir, para di walay manlimbaut na blub sir. Ako limpyo ana sir. Bansay ba kay kumulimpyo sir. Oh, bubuagas mama nya duslitan. Dili sir oy ako sa sudlayan siya daan sir kan kahon. Yo kan sa katong sanina sir ba. Kanang Kaya naghuman din sir kay kisan. Kisan din. pasensya na, mama. Dili jud ka qualified, ma'am, sa imong agi gud, ma'am. Dili kita masa. Sir bagay bi kita sir papabaya ko sir. Lagi, ma'am. Tinood jud gwapa jud ka, ma'am, pero ang agi lagi nimo agi ba ang age, ma'am, ba agi. Dili pwede qualified, ma'am. Sorry kay mama. I will call you lang, ma'am. Don't call us. Ha? Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Next. Ma'am, pilay edad, ma'am? 30. Sweet 30. Sweet 30 na ka, ma'am. Kadi man halata, ma'am. No, mura pa kag 29. Thank you. Oh. Thank you. Nandutan. Nya ka na, ma'am. Unsa may nana kay willing na jud ka, ma'am? Willing? Ay, yes sir. Sobra pa sa willing. Nana ba kay mga experience, ma'am? Ay, 3 times ko na minyo, sir. 3 times ko kung gipakaslan, sir. Not just tipon-tipon. Gipakaslan yun. 3 Kaya- times. Asa may mga matay mong bana, ma'am? Ay, gipimgaan ako, sir. Tiway mga ako, answer. Ano, sir, ka na. Pasilan, ma'am. Ano, sir? Nya, Ano sa pamalaing? Musukol ra ka ma'am og kanang Yes, sir. hinigday hantod sa Ay, gabi. yes, sir. Hinigdaay, binarugay, tinuwaray. Any possession, sir. Sus, kanal ang daan, ma'am. Yes, sir. Dawat na ka, ma'am. You're hired. Tarong, sir. Oy! Darang. Tarong, sir. Oh, problema, ma'am. Down payment, ma'am. Don't payment na yun, sir. Down payment ayon. 120. 1020. Milbay. Alam niyo, Tada, ma'am, nya mato. Sir. Tara na, sir. Ah, So, ito na kayo, sir. Ay, Sa mga to sa balay, ma'am, kay magpinirmahay ta. sige, sir. Tara, sir. Karoon dayon, sir. Karon dayon. Tara, sir. Tara. Right now. Tingnan mo, sir. Sir, laro ko dayon sa balay, sir. Sige. Pero okay na dyan dito magpinamahay, sir. Laro ko na, sir. Muagi lang sa pirma para sa formal ways ba? Para sure, sir. Wala ni bawi ay, sir. Oo, sure na kay labi na hindawat tagas down payment. Mau sa lagi. Sige, sir. Sige dere, ma'am. Mao dere ni, ma'am. Dire. Kini siya, ma'am. Mao ni mong puyan na. Oo, okay naman, sir. Oo, may problema, ma'am. Kini nya magpinirmahan tas papel, ma'am, na ari nya. Sige. Mao ni mong makaumahan, ma'am. Mao ni siya ang nag-hire. Mao ni mong mabana, ma'am. Sir? Mao ni mong mabana kini siya.
Siya, sir? Oh, kani siya. Ano yung imong atiman nun, ma'am? Nabana ni mo, so, kay, manang nag-hire ni siya, ma'am, kay, may matiman, ma'am, Ay, isip sir. asawa man niya paliwaton. Wala yung problema, ma'am, kay, di naman siya kalihok-lihok kayo. Ikaw na lang mo butong-tong, diha. Oo, gani, dili nang ko, sir. Kasi ako na yung Ay, dili, ma'am. Minsan wala po ka perma, sir. Ay, no return to surrender, ma'am. Kung sa guard pa, no coffee, no entry. Ay, di dyan na mo, sir. Dawatag yan, sir. Dili, ma'am, oy. Sige, ma'am. Bahala kung saan ka siya kadato, sir. Dili, ko Dili, ma'am. Kanang, yain, akan. Naman mo barong lang iya, Ay, mo barong ka, ma'am. Ay, dili lang. Napag-hindi, ma'am, na sagting pa na, pwede pa ni mo na kapit-kapitan. Dili, Na, ma'am, ha? ko, sir. Abi mo na ko ikaw, sir. Ay, ma'am, dili ako. lang, sir. Sir, amo ko lang ko nimo, sir. Dili lang. Dili, ma'am. Dili lang, sir. Sugi na lang niyo, ma'am, kay mo. Sir! Uray lang ko, ma'am, ha? Sige, ma'am. Sir!